Sige, mahintog ka o mag-ampo ka. Labing gamhanan, magdalago na mong Diyos, dili enough mga pulong, aron o Diyos makapadayan sa kalipay, sa matag usa sa inyong pagkamaayo sa mga sa mga kinabuhi. Labi na ugad sa kinabuhi ni Ate Lorena. Salamat kayo o Diyos sa inyong pagkamaayo ganiya, sa inyong padayon nga pagpasinati, sa inyong gugma, grasya o panalangin sa iyahang kinabuhi. Labi na o Diyos sa ika-60th year sa iyang kinabuhi nini nga kalibutan. Diin nahimo kini nga meaningful kaayo. Uban o Diyos reunion sa mga kaigsuunan, sa iyahang mga batchmates, sa iyahang mga friends nga diin dugay na nga wala niya makita. Salamat po Diyos sa matag usa. Sa mga nagsatagsa na kinabuhi, labi na sa kinabuhi natin Lorena. Sa iyahang pagkamadasigon o Diyos sa pag-serve diha kanimo sa children's ministry o Diyos nga magapadayon gayud ka kauban ni Kuya Alfred. Ug bisan pa ang imong panayon nga paghatag kaniya daghan kang katuigan sa iyang kinabuhi uban maayo na panglawas. Ikaw o Diyos ang magabalik sa kalagsi kalig-on sa iyang lawas aron o Diyos iya pang mabuhat ang katuyuan sa imong hidugang na tuig sa iyahang kinabuhi. Salamat sa matag usa, labi na o Diyos sa mga katawhan nga nag-contribute alang sa successful niini nga celebration o wala ko hinayin isang nga pasalamatan kundi ikaw lamang kayo o Diyos. Sa kanunay, ikaw usab ang among giilang at nag-iya sa tanan, labi na sa mga kinabuhi o sa mga gikinahanglan namo nini ang kalibutan. Balipayon kami o Diyos na magahiusa sa pag-ambit sa mga pagkaon nga giandam sa inyong mga kaanakan. Simbolo o Diyos, kapadayagan sa imuhang pagkamaayo sa ilahang mga kinabuhi. I-bless ang matag sa ugan na mag-aambit ini, uban ang mapasalamaton ng kasing-kasing tungod kay ikaw ang Diyos sa ilang mga kinabuhi. Salamat sa tanan, salamat sa kinabuhi, salamat sa imong pagkamaayo. O Diyos, among ginabalik kanimo ang dungog ug himaya kinaagi sa ngalan ni Jesus nga mabugno nga maduluwas. Amen.